Ay, maga. Hilos yung tanan da maga. Karon maga da maga. Pas agog saging maga. Sahat saging upat ka sa saging maga. Para ato tanom. Maga. Tung unang buwan maga saha atong gipasan. Karon maga ada na nakita sa itong hinaguan. Nakakuha na kita, nakaani na kita maga, nakaharbis na kita mga pila-pila ka dagko nga saging. Ha? May gamay na puno, kimbutan dili gamay ra tubo maga. Ada maga, so nato kita na maga, kaya na wanon maga, tarik siya maga. So, naramaga. After na kita sa uwan. Ay, maga. Hilos yung tanan da maga. Karon maga da maga. Pas agog saging maga. Sahat saging upat ka sa saging maga. Para ato tanom. Da karon maga. Da maga ay. Kita mabutan ning dalumdum maga. So, dito basa sa uwan. Maga pasagka ko ni maga. Maga, meningkamot na maga para makakaon ta maga. Basin day pohon maga. Muli yung ginaw tagang patay kinabuhi. Taas na kinabuhi maga, makakaon pa tayo na itong naguan pohon. Yun ang kalian. Yan maga. Yan maga. Saging. Ya, dari maga. Ya maga, may buhok ko diri maga usa ka buhok maga. Tanong to sa punuan maga. Manila pohon maga, makakaon ta puha maga. Maga. Tabangay ko nya maga, magtanong ta saging maga. Ada maga, so nato kita maga, kaya na wanon maga, tarik siya maga. Maga, saging. Yan lang gamay-gamay maga. May gamay na puno, kimbutan dili gamay ra tubo maga. Ya, kanti na. Gamay na timbutan maga. May gamay na puno dili. Enggak. Itu maga. Maga. Itong sa puno saging maga na dito karon og bato maga para pan. Maga tabangin kami maga magtanong tag saging maga dapay duan mo no. Dapay tulo ka puluan maga ato tanong. Yan salamat sa tanan maga. Sana maga suportahan niyo po channel ko maga. Thank you po dyan maga. Thank you ulaga.
So, naramaga. After na kita sa uwan. Uwan na maga. Naramang po dito itong buho maga. Natin buho dito. Maga. Muna itong buho dito. Dito tayo tanong sa punuan. Yan ini maga, ito tanong maga. Nasaan eh? Ini. Tanong ito sa maga. Ini. Tawag ko din sa saging. Maga oh, kaya maga, tanawan niya maga. Anong pabulan ng lapok maga. Ya, nalangin siya maga. Tawag ko saging maga. Maga, pwede nga. Doon na rin nabilin. Maga, doon na rin nabilin maga. Pero, tarong tag-usan na pod. Bali, may buho naman ko daan maga. Muna ba ako mag-resort karon. Hindi maga, napayduha, nabilin at itanom. Mga salamat sa tanan na maga sa lahat ng subscribers ko dyan. Sa mga viewers maga, maraming salamat sa maga. Thank you maga, lahat-lahat po. Yan. Tara maga. Napanap lang yun maga. Maga, harap-harap nung kami nagwan. Update sa maga. Gusto ko doon abot ko ah. Ha, basta ito maga. Kaya maga, pas-am na ko doon ka, punuan saging. At may tatanom. Pero kung update sa maga, sige lang. Sayang maga, muli ta. Matunan manon, trabaho. Kaya maga. Makapuno ko tayo tanong maga. Dire, may buho naman ko daan maga. Ato na po itanom dire. Maga. Tara. Tara maga, dire ta banda, may buho na ko dire daan. Ayan maga. Uwan na gini maga, uwan na kayo. Dire ta. Ayan maga. Namuha na. Dire maga. So, ando ka puno ng saging. Bali, ito tanong usa para usala po yung bilin. Maga, uwan na gid. Sinsa na kayo maga. Salamat sa tanan na mga sa mga viewers mga. Maraming salamat niyo mga. Sana mga sa putaran niyo po channel ko. Di mga, sumika pa rin tayo para abot panahon mga para ito siguro taas pag kinabuhi. Kanta mga sa ito hinaguan no. Tiyap kahalinginan. Di mga. Mga. Ano na? Masama ito mga kay uwan na gid. Uwan na. Mga, sa putaran natin yung ako channel mga. Salamat sa tanan ng mga sa viewers po. Ayan. Uwan na mga. Enggak. Tara. Hoy, ako. Wala. Enggak. Hanap-hanap itong kamera. Lanjut. Ano maga? Nah, ikuha na gid maga. Wala na maga. Sala ako sa itanom. Ya, narato padir maga. Nagaputos ubos padir karon. Anom, ay. Saan magan abdam tos uwan. Maga. Tanong tag saging para magakaon ta pohon maga. Kalay ito sa Ginoo. Maga. May gug mana dagko ng uwan. Maga oh. Dagko ng uwan. Maga, narata diri. Ibu na ko daan maga diri. Maga. Apa? Para maga. Maga, last na niyo tukuan. Ni. Una na isang last. Tara. Alin niyo maga. Alin ta tanong. Maga.
Ah. Ano maga, humanagid ako sa kakuan. Unan, upat ka saging maga, natanom na to tanan. Maga, salamat sa mga viewers ko dyan. Thank you sa lahat maga. Sana supportaran niyo pa channel ko maga. Yan, thank you maga. Oh, hi! Yan maga. Salamat po talaga maga. Dara, maga, dana maga. Dara. Sa unang maga, saha atong ipasaan. Karon bunga na maga. Nakaputod na kita sa itong hinaguan maga. Na. Dara, maga. Itong unang buwan maga, saha atong ipasaan. Karon, maga. Ada na nakita sa itong hinaguan. Nakakuha na kita, nakaani na kita maga. Nakaharbis na kita mga pila-pila ka nagkuon nga saging. Ha? Ano maga, basta magkugit ang maga. May maani kita maga, kay kaluyan man ta sa Ginoo maga. Pon. Ano maga oh. Oh. So, una bayan tong paningkamot oh karon. Ada natin nakuha maga sa tong paningkamot. Maga. Oh, tara maga. Oh, napayat ubasaging maga, namunga na po uban maga. Oh. To kadto maga, may bunga na to. Puhon maga, kung siguro maga, makaani na makaharbis sa putana maga. Oh. Diha nga ko maga kay isud na tundaan din maga bakilid. Bakilid kay andan. Di basta mapatak tamak kay kasi malambat ah. Barto ka mo na ni. Maga, tong kitanom kay na maga. Narang atong kitanom kanina. Puhon maga, maka anta. Harvest pud na puhon. Maga. Masagi na ko maga, namatay maga. Panlabo. Oh. So una, saha atong ipasan karon bunga na maga. Bunga na sa saha atong ipasan sa una. Ano maga? Bunga na sa saha atong ipasan. Maga, lisod la kanahan maga. Itang patakag. Tamak-tamak kay basing mapulos na ning buho. Sa kumbato nya bakilid pa gyud. Maga. Tara kung palay sa ubos. Maklaro maga siguro. Yay, delikado gyud maga. Bato. Kita simba ko mapiangat ang tiil nawa na. Tuwa itong pamilya. Sa itong paningkamot. Kung ano, baldado na ta. Oh, maga, hapit ko na abot. Pila-pila kalakaw na lang maga, abot na ta sa itong kuan. Abot na ta sa itong balay. Oh, tipak pa kong cellphone maga, kaya naigos ba to? Nahulog, naigos ba to? Yan, salamat sa mga viewers dyan maga. Maraming salamat sa mga viewers po. Ay, maga. Yay. Nabaligyan ako sa ginga mga dugera, mga siguro mga 2 weeks na. Pero karon na nagputod guys. Sa una pagbaligyan ako mga gagmay pa man to. Dabong pa. Karon pwede na.